Numero 1 Tatak RMN. Daghan kanato ang nangandoy og panaghiusa diha sa usa ka pagtuo. Panaghiusa diha sa usa ka tinuhuan. Ginamit ang balaang kasulatan kun Biblia. Pero ngano kaha nga daghan kanato ang napakyas ni ining maong tinguha. Tinguha sa panaghiusa. Mga igala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, niining laing hugna o segments sa tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Kita nagdapit kaninyo nga padayon kamong magpatalinghog o maminaw kayot sa mga dulumanon. Labi na sa atong tema nga silbing padayon nga tema, no? Nga atong naisgutan sa miagi natong Sibya, no? Miaging Domingo. Ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Of course, suban gihapon ninyo, kining ubos nyo nga lagad, Silbert Dondoyano Sr. alias Veridas. Okay, no? Sige apon. Madungog ninyo ang baong tulumanon. Of course, dinigyapon no, sa RMN Polog DXDR 981 AM ug sa FM 94.1. Sanglit na ka online mabuning RMN Polog. So makita og madungog usab, no? Ang atong tulumanon sa rmndpolog.weebly.com. Kipit sa 25 sa bulan sa Enero, no? Pizza 25 sa pag-ong tuig na to, no? Enero 25, 2015. Okay, sa ato nang pasiuna kaninyo nga daghan kanato ang nagtinguha gayud og panaghiusa diha sa pagtuo. Hinoon ang uban wala silang magtinguha niya na. Bisan unsa lang, no? Basta malipay lang okay na na, no? Maayo lang ang kahimtang diha sa kinabuhi. Makakaon lang o malipay lang, no? Okay na. Bahala na ang kanang gitawag na tog panaghiusa nga gipangandoy sa uban o kining ubos niyang higala, particular yung kaiko ni ini. Well, kining panaghiusa god mo likay ta og sa dili
gihisgutan man yun ni sa atong Ginoong Hesukristo. O kung moangkon tang tinuod tang Kristohanon, siguro ako moingon ninyo nga dapat lang yun tagaan natong importansya ning panaghiusa. Kay gibungat yun ning pulunga sa atong Ginoong Hesukristo. Of course, kung nagkabana ta sa mga pulong o mga pagtulunan sa atong Ginoo, pueso, tagaan yun nato importansya. Bisa na sa atong kaugalingon siguro di ta gusto, pero para nako nganong dili man ta gusto kung kini kagustuhan sa Dios, kagustuhan sa atong Ginoo. Particularmente atong i-remind ang tagsa-tagsa nato sa mga pulong sa atong Ginoo diya sa Juan 17:11 o Juan 17:22. Diin miyahat ang atong Ginoong Hesukristo sa iyang amahan. Ato usab nga amahan. Uban sa mga pulong, matod pa niya, amahan, mausaunta sila maingon nga ikaw ug ako usa. O gunya, siguro magunahuna ta nga tinuod bitaw na veritas. Pero mangutan ako ninyo. Mangutan ako sa matag usa nato. Kini bang panaghiusa nga gihisgutan sa Biblia? Ato baning makabot o sa Tagalog pamaranasan o mahimo ba ni kining maong panaghiusa sa ato lamang kaugalingong mga pamaagi? Tawhanon lamang nga pamaagi, mahimo ba ni? O naabay pamaagi nga gitudlo gyud mismo ang atong Ginoo pero wala lang nato masunod, mao nang nagkawatak-watak daw wala ta man naghiusa. Nasa Biblia nga ang hunahuna sa tao dili gyud hunahuna sa Dios. Ang hunahuna sa Dios lahi, habog pa kaayo sa hunahuna lang sa tao. Of course, ang Dios labaw man gyud tanan niya. Kinsa gutang mga tao nga ikumpara nato ang atong panghunahuna sa Dios. So, sa maayong pangisip, muhangad gyud ta sa Dios. But pasabot atong sayron og unsa ang iyang pamaagi. Unsa ang buot niya itudlo nato, unsaon gyud pagkabot ning panaghiusa. Kay sure gyud ko, siguro gyud ta nga kung ato lamang galamhan ang ato lamang pamaagi, tawhanon lamang nga pamaagi, dili gyud nato makuha, di gyud nato di gyud nato maangkon kanang panaghiusa nga atong gitinguha. Kaya ako naman yun yung gihisgutan niadto pa sa tulumanon nato, labi na kung maghisgot gyud ta kining sa mahitungod sa sandupapa, o nganong adunay primero ministro o labawng ministro, diha sa usag tinuhuan. Kay ang tinuod sa ako na laging giingon ninyo, kung usa ka balay masulod lang nato, makasulod lang ta sa usa ka balay kung aduna tay yawi, ingon ani usab gitudlo sa atong Ginoo nga atong makabot kining panaghiusa kung masunod nato ning yawis panaghiusa nga gihuptan sa atong Ginoong Hesukristo. Naas pinadayag 3:7 ang nagkupot ni ining maong yawi, Yahweh sa gingharian sa Dios, Yahweh sa panaghiusa. Uy, nganong miingon man ka veritas kanang ingon imo mang i-connect, idugtong ng Yahweh sa gingharian sa Dios nga gisgutan sa Biblia o kanang Yahweh sa panaghiusa. Well, kung atong sabton usara man na. Kay ang gingharian sa Dios wala man na nagtudlo og panagbahin-bahin. Nagtudlo man nagpanaghiusa. Puiso kanang maong mga yawi, ato po nang mahuna-huna. Makaingon po ta nga kanang mga yawiha, yawi po nas panaghiusa. Buot ipasabot kung dili ta makahupot o dili nato puy-an ang maong mensahe ni anang mga yawi sa gingharian ni Kristo, gingharian sa Dios. Well, kung dili nato makinabuhi ang mensahe ni ana og asa na naron kanang maong mensahe anang maong yawi, ang managbahin-bahin kita. Well, mo nang akong ipadayon karon, kay ako maning gisaa ninyo
nga ang tinuod nganong nagkabahin-bahin ta kay wala nato tagai og importansya, wala nato sunda ang pamaagi ni Kristo, ang pamaagi sa Dios unsaon nato pagkabot ng tinuod nga panaghiusa diha sa kapagtuo. Well, balikan dayon nato kadtong mabasa nato sa Mateo 16:13 ngadto sa 20. Diin ang atong Ginoong Kristo doon na siya pangutana. O ang maong pangutana iyang gi-address ngadto sa mga tinun-an pero matud pa niya sumala kuno sa mga tao kinsa man siya. Nagkadaiya ang tubag sa mga tao wala magkatakdo. Wa magkatakdo apan sa dihang ang iya nagyo mga tinun-an iyang giingnan apan kamo bay ako mga tinun-an sumala ninyo kinsa man ako. Ang abti kaayong mitubag mao si Simon Pedro. Ningon si Simon Pedro, ikaw ang anak sa Diyos nga buhi. Matud pas Ginoo, Simon, bulahan ka gayud. Kay ang maong kamatuoran wala mo abot kanimo pinaagig unod. Abot pasabot pinaagig tao kundi niabot ka na nimo tungod sa Amahan. Abot pasabot tungod sa Dios Amahan nakahibalo siya sa tubag. Masalaing pagkaistorya sa daghang mga tinun-an o sa mga tinun-an sa atong Ginoo o sa ubang mga tao nga tuwa dito. Ang tubag ni Pedro mao'y husto o nakatubag siya dili tungod kay nagbasa siya sa iyang kamaing laki kundi tungod sa Dios Amahan. Sa laktod nga pagkaistorya gipili siya sa Dios. Di man ay kanang pulong gipili ha. Gipili siya sa Dios, no, si Pedro. Sa mga apostol nganong si Pedro man ang napilian sa Dios nga mao'y makatubag sa hustong tubag sa pangutana sa atong Ginoo. Well, mga tinahod nga tigpaminaw, simple ramang kayo. Sa ako nang giingon ninyo, ang pamaagi sa Dios sa iyang gingharian, pamaagi niya sa panagiusa. Simple ramang kayo. Tanawon ra ko na to sa pamaagi sa Dios kung doon na siya katawhan diri sa kalibutan. Muhatag ko no tag balik lantaw ba? Pananglit mo adto tas daang testamento. Diya sa pagtulunan sa Dios sa panagiusa, unsa man gyud ang iyang kinaiya, unsa man iyang buhaton kung iyang usahon ang iyang katawhan. Well, simple ra kayo, magpili gyud siya og leader. Magpili gyud siya og leader, no, sample adto tas panahon ni Moises. Tanan ba sa panahon ni Moises parehas niya og ranggo, parehas niya katungdanan, puros labaw. Dili oy. Lahi katungdanan ni Moises, gihimo siyang labaw. Prueba niya na kung basahon nato ng Exodo 7:1. Unsa may mabasa na to diya sa Exodo 7:1. Matud pa sa Dios ngadto ni Moises, Moises, himuon ko ikaw sama nako. O himuon ko ikaw sama sa Dios. O himuon ko ikaw ingon nga Dios atubangan ni Paraon. Dili man Dios si Moises, pero nganong giingnan naman sa Ginoo ato. Bot ipasabot himuon siyang labaw. Kaya, veritas, nganong magkinahanglan pa maglabaw ang katawhan? Nganong magkinahanglan pa mag-leader ang katawhan sa Dios diri sa yuta? Nga, ang Dios, di ba, pinakalabaw naman siya. Nganong maghimo pa man siya leader, maghimo pa man siya pangulo nga makita din sa yuta. Nga, labaw naman siya. Sa may tubag na. Well, simple ramang kayo. Kung wala go'y leader nga makita dinhi sa katawhan niya diri sa yuta, moabot man yun ng mga pangutana, mga disagreement, kana bang mga panguna-huna bas nato ba? Sa mga tao ba nga, hoy may saktuan eh. O kana, imo sayop na, akini, ako mo ikurik. Ang Ginoo nag-uban ako, dili na mao imo. Kung mag-away na, no? Unsa na? Dili na magkasinabot ang mga tao na kinsa may kuan, kinsa may tuhuan nga ang iyang tingog mao gyud labawng tuan. Di ba mo bitaw nga kung mobasa ta diya sa Hebrew hanon
Uno-uno nga to sa tres nga ang Dios nakigistorya pinaagi sa mga propeta no sa daang kasabutan. Apan panahon diri sa Bag-ong Testamento na pinaagi na sa atong Ginoong Hesukristo. Kung ato nang sabton ang Dios nakigistorya pinaagi sa mga propeta. O kung moadto puta panahon lagi ni Moises, ang Dios nakigistorya pinaagi niya. Unya ang iyang himuon baling pilion nga tao nga silbing maoy mangulo kinahanglan tahoron gyud kay silbing gihimo man siyang spokesman. Kay kung dili lagi siya magpili og makita nga pangulo dinhi sa yuta ang mahitabo magkalanrakas yun. Wa gyud pa nagiusa kay kung mag-away na o dili na magkaparehas o manghuna-huna kinsa may katapusang mo istorya diya sa katawhan sa Dios kung walay labaw nila. Walay labawng otoridad diha nila. Mo na nga kinahanglan gayod doon na gay may himong labaw diha sa katawhan sa Dios diha sa yuta. Kung tanaw na to ang daang kasabutan, ingon ana man yun ang pamaagi sa Dios sa iyang sistema ba unsaon ng panaghiusa. Dili gyud mahitabo nga ang iyang katawhan maghimo siya katawhan diri sa yuta nya pasagdan lang niya nga walay mangulo. Mao man na bitaw nganong atong nasud na magi presidente. Ngano nga ang atong mga organisasyon na magi presidente. Ingon ana simple lang rason parang doon natay panaghiusa. Kay mahitabo man yun ang dili na magkapareha sa tungon-huna. Magsamok na ta. Unya, kung walay katapusang musulti nga mao'y final arbiter nga labaw. Wala, samok yun. Kay kung ang imong paminahon katura pong usa, kay ganahan kaniya, kay amigo mong duha, mureklamo man po usa, parehas raman ta, nganong ikaw ra may paminahon, ako dili man. Pero kung doon ay labaw, tahuron man yun ang labaw. Kay labaw gud. So kung musulti siya, hilom gyud tanan. Hilom gyud tanan. Mao na ang wisdom, mao na ang kaalam nga diha sa panaghiusa naagi ka nang makita na tong labaw o pangulo. Matutas panahon sa covenant no. Sa daang testamento panahon ni David, siya gihimo siyang hari. Then sa iyang pagkahari, doon na po siya prime minister, kanang gisimboluhan o tugihanan sa Yahweh. Unya, dinhipod sa Bag-ong Testamento sa gingharian ni Kristo nga siya mao ang hari. No? Klaro man kay nas Biblia nga si Pedro iyang gitugyanan sa mga Yahweh's gingharian sa langit. Poti pasabot kini ay si Pedro mao ang gipili ni Kristo o gipili sa Dios nga mao'y himuong pirmero o unang prime minister o pope o santo papa. Veritas, maingong ka nga. Asas Biblia veritas nga si Pedro gitawag og pope o santo papa. Well, simple rang hamubong tubag, ana. Labi nas mga igsuo nato nga mga dili Katoliko, for example, kanang mga born again nga nagtuog Trinity, for example, ang Seventh-day Adventist nga nagtuog Trinity. Parehas ra nas ingon ana ba nga naay mga termino usahay, adi kay usahay sa makadagang higayon nga mogamit tag mga termino nga wala das Biblia. Pero ang buti po sabot, nara po das Biblia. Kanang katungdanan ni Pedro, kanang tinugyanan sa Yahweh's gingharian sa langit, mo man ay pope. But po sabot leader o primero ministro. Okay, kanang pope gyud ang bot pasabot ana amahan man, di ba? Papa. Gipalahi lang nato ang labawng ministro o prime minister diya sa simbahan ni Kristo para mapalahi siya ang iyang kaugalingong identity, ang atong terminong gamiton para mapalahi ang iyang pagkapapa. Magigamitan nato termino nga pope. Pope. Bot pasabot prime minister o tinugyanan sa mga Yahweh's gingharian sa langit. Kanya mayon veritas, ahaga itong tekstus Biblia nga kanang tugyanan sa Yahweh tawgon og papa. Ana sa Isaias kapitulo 22, versikulo 20 hangtod 23. Ay gininyo kalimti na mga tinahod nga tigpaminaw.
nga tugyanan gay kasyawi siging herian sa Dios but pasabot gihimo kang primero ministro o gihimo kang vicer ba na sa English ang term na o diha gikuha ng terminong vicar o representative ka o mo man na siging herian ni David sa ilang panahon nga si David ang hari niya ang hari na gina siya prime minister kanang prime minister tugyanan gali ka anang gahuma gisimboluhan ka kanang Yahweh tugyanan kag Yahweh o mo man ang nahitabo diha sa Isaias 22:20 hangtod 23 kay naa man toy nahimong prime minister nga si Shebna nga usa ka wicked siya nga prime minister mo po ni usa nato pud ka laing kana bang example ba kay moingon man sila naabaday leader veritas nga daotang tao o dili ehemplo. Okay. Naamang gud po nahimong Prime Minister o Santo Papa nga mga daotang kinabuhi, no? Gani gihisgutan manggaling to sa tulumanon ni Attorney Ruben Canoy, no? Diri sa iyang programa po diri sa RMN. Tinuod man na kay naam po nahimog yung mga labaw Prime Minister nahimong mga leader nga dili maayo og example gipakita. Dili man na anoon, dili man na bag-ong butang, di man na ikatingala kay sa history diri sa Biblia, sa kasaysayan sa Biblia naamang gyud nahimong prime minister nga badlungon. Nahimong daotan paras ato ni Prime Minister Shebna. Mo bitawng giilisan to siya ni Eliakim. Muna kanang mabasa diya sa Isaias kapitulo 22, no, bersikulo 20 hangtod 23 nga giilisan si Prime Minister Shebna sa iyang pagkatinugyanan sa Yahweh. Giilisan siya ni Eliakim. Mo na giingon dito nga giingnan si Shebna nga kuhaon ko ang Yahweh diha no ang otoridad diha nimo og itugyan ko ngadto ni Eliakim. Nga bot pasabot si Eliakim na po'y maghawid sa Yahweh. Bot pasabot na po niyang otoridad sa pagkalabaw o pagkalider. Tawagon siya og amahan. Sa manang amahan papa. Mao na mga higala mga tinahod nga tigpaminaw. O nga diha sa katawhan sa Dios, diretso na lang ta katawhan ni Kristo atong subayon diha para bang naabatay guide ba? Unsaon man gining panaghiusa? Giunsa man ni Kristo, no? Unsa man iyang pamaagi? Unsa man iyang gihimo nga kita mahiusa gyud ta? Kung dili gali nato na masunod, padayon ra gyud tag panagbahin-bahin. Na pero diri ka sa Katoliko, tudluan ka. Sunda lang ng Yahweh nga gihuptan ni Kristo o kinsay iyang gituganan diha, but pasabot siya mo'y labaw, siya mo'y atong prime minister. Na kung bali-balihon na ito ng Biblia, si Pedro may gitugyanan sa mga Yahweh ging herian sa langit, but pasabot siya mo'y unang prime minister. No? Sa lain pong termino executive minister. Si Pedro mao'y unang executive minister sa iglesyang gitukod ni Kristo. Nya, Katoliko ra may nanudlo Dili si Felix Manalo, no? Pasaylo ako. Mo na tinuod. Dili si Ellen White, dili si kanang sa Mormons kinsa gali na ilang gihimong propeta. Unang labaw nila si Joseph Smith, no? Sa atukas mga saksi niyo ba ang gihimo nilang unang kuan ko no, spokesman. Si Ginoo anang grupo si Charles Taze Russell no sa saksi niyo ba at tupuga sa kanang Kibuloy o si Kibuloy pod mo ilang gihimong grabe pagali na yung son of God pagyud siya appointed son of God pagyud. Well, kung atong subayon diri kay naama ni Kristo ang kamatuoran ug siya mao ang kamatuoran. Unya dili laing dili unta ko di ko mo gamit ang termino ha kay maot. Naingno lang nako. Dili nato ba mura ba og ingnon ba nga katong si Kristo katong pagkayab niya balik dito sa amahan maingon ta nga pasagdan ta ni Kristo nga biyaan ta niya dinhi nga ang iglesia nga walay himuon niya o pilion niyang mangulo diya sa iyang iglesia. Sama ra nga biyaan niya ang iyang iglesia di ay kung pasagdan niya nga walay guide, walay leader. Nya dili man na kay kung muani ka sa tinuoang Katoliko tudluan man ka nga sa dihang wa pa mo kayab si Kristo sa langit na siya'y taong gipili nga piyala niya nga may mahimong leader, mahimong prime minister o pope.
The word Pope no dili mabasa sulod sa Biblia, pero ang buti pasabot na sa Biblia parehas sa pulong Santissima Trinidad dili mabasa sulod sa Biblia, pero ang gipasabot na sulod sa Biblia. Ang usa ka Dios nga naa sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Parehas ra po na sa pulong purgatorio. Ang pulong purgatorio dili mabasa sulod sa Biblia, pero ang buot ipasabot na sulod sa Biblia. Kanang kaluwasan makabot gihapon pero iagi sa kalayo o silot. Ana sa 1 Corinto 3:15. Dili na moingon sila nga kana galing pulong veritas kung mao pay pagtungha ana bot pasabot kanang doktrina mao pay pagkahimugso. Dili na mao. Kay kapila ra gyud ko kay para sa ana agong nahinumdom ko atong debate sa una about Santo Papa. Kaya kana ko nung termino nga Pope, awahin na diri na sa mga kung wa ko malimot, ika-3 ba to nga siglo, ika-4 o ika-5 ba? Tinuod man na nga ang word Pope, awahin na nga na-invento sa tao. Pero dili bot ipasabot nga ang termino mo'y nakapatungha niya ng katungdanan sa Pope, dili. Kay parehas na sa bata, dili ang ngalan sa bata mo'y nakapatungha sa bata. Mahimong naa na ang bata pero away lang hinganlan. Ingon na pod kanang Pope mahimong away ra na na-invento kanang termino. Pero dilibot pasabot nga ang gihinganlan ana mo pay pagkahimugso sa dihang mo'y pagka-invento anang pulunga. Kay kanang Pope put pasabot tinugyanan sa Yahweh. Kanus aman naghatag og katungdanan ni ana si Kristo. Panahon pa ni Pedro. Kay siya man unang gitugyanan sa mga Yahweh king harian sa langit. Buot pasabot, siya ang unang gihimong unang Pope o Santo Papa. Pero kanang termino wala na sa ilang panahon. Yawa man pud ta Idris Biblia nga mag-invento tag mga pulong nga atong silbing itawag, no? Anang katungdanana, no? Wala may mabasa diri sa Biblia nga dili ta pwede ka invento og mga termino, no? Wala kay kung muingon sila nga asa mabasa sa Biblia veritas, no? Nga mag-invento ta og termino nga Pope. Wala. Pero wala po'y mabasa sa Biblia nga gidid-an ta ana. No, nga naman. Kay kung istiktuhan na itag mga termino nga mingon sila nga dili na maayo veritas mag-invento tag mga pulong. Well, ako moingon po ko nga kining Bisaya, wala ba'y mabasa diri sulod sa Biblia nga hubaron sa binisaya ning mga pulong sa Dios. Wa pa'y mabasa diri sa Biblia nga hubaron sa in English kining mga pulong sa Dios. Wala. O inana ba, no? Kung moingon sila nga dili pwede mo gama tag termino ana veritas nga lain. Mangutana dayon ta nila asa mabasa sa Biblia nga dili pwede mo gama og termino. Ana yung mga English words na to, wala pa man na panahon ni Kristo. Pero nganong ato man ang gigamit, kay wala ta did-i ana. Labi na nga ang simbahan, anay gahom sa pagdili og pagtugot. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw, ayan ninyo kalimti nganong nagkabahin-bahin ta, kay daghan na to ang wala magkabana, sa gitudlo gyud mismo sa atong Ginoo, mahitungod sa panagiusa. Ang panagiusa ang gitudlo sa Ginoo, sundo lang nato. Kung kinsa ang gitagaan niyang otoridad, kinsa man, ang unang gihimo niya, otoridad, o gitugyanan sa mga Yahweh king harian sa langit mao si Pedro. Susundo na to ng katungdanan ni Pedro o kinsay na puli sa iyang katungdanan, dito ta makighiusa. So kung sundo na to na, dili kita magkabahin-bahin. Di ba? Yan, mayroong ka veritas. Ngano ba dahi veritas? Na ba dahi na puli ni Pedro, mabasa ba sa Biblia? Litra por litra, dili mabasa sa Biblia kung kinsay na puli sa iyang pagkatinugyanan sa mga Yahweh king harian sa langit. Pero ang mulutaron wala ba'y puli sa iyang katungdanan. Prinsipyo ba na sa katawhan sa Diyos nga ang katungdanan kung mamatay ang naghupot ana, sirado na.
wa na mo puli ana. Dili. Gani kung basahon na to ang buhat 1:20. Giingon diha nga ang katungdanan kunong mo bakante kinahanglan dun na gi mo puli. O nabasahar ko na buhat kapitulo 1 bersikulo 20, ang katungdanan kuno nga mabakante doon na gi mo puli. Gani kung wala ka sa King James, ang terminong gigamit, and his bishopric let another take. Ang katungdanan kuno sa pagkaobispo kung mabakante kinahanglan doon na gi mo puli. Obispo gali, bishopric ang term diya sa King James Version. Ang buot pasabot gyud diha katungdanan ni Judas nga nabakante kinahanglan dunay mupuli. Amo nang gipulihan jud nila kay nabakante man tung katungdanan ni Judas. Kay naghikog man to si Judas o giunsa nila pagpili, pinagi og Gripa og si Matias mo'y nakapuli sa katungdanan ni Judas. Nya kung mangutana ta kinsay nakapulis katungdanan ni Pedro. Na kung magsalig ra ka sa Biblia, di gyud kang kebalo kinsay nakapulis katungdanan ni Pedro. Mo na kung maminaw kas Katoliko, tudluan ka. Basa kag church history kay dili man mahitabo nga walay mupuli sa katungdanan ni Pedro. O wala sila pilion, no? Kay ato galing mga tinuhuan ron kung ang ilang mga leader mamatay na amay ipuli. Umato ka sa Iglesia ni Cristo, pagkamatay ni Felix Manalo, ang anak mo gipili na yung executive minister. Si Iranyo, pagkamatay ni Iranyo, si Eduardo Manalo na bod. O kay kanang katungdanan, kung mabakante, inanglan doon nagi mapuli parang mamintinar ang kanang panaghiusa. Kay kung nang usagali ka grupo, usa ka organisasyon, may labaw, akalan rakas ang dating ana. Hindi ba? O, mao na. Kung moingon ka nga, veritas, dili man mabasa sa Biblia kung kinsay nakapuli ni Pedro, so wala gay puli. Diha, sure ka? Niya kay ang gingharian ni Kristo, ligon man, mapadayonon man. Niya, ang gingharian, doon na may hari, doon na po'y prime minister, o doon ay labaw, doon ay magdumala. Kanang gitawag na itong visible head. Nakaroon. Kay nagpadayon man pagkamatay ni Pedro, kung walay nakapulis katungdanan ni Pedro, bot pasabot ni hunong naputol ang gingharian ni Kristo. Okay, pasensya. Mga tinahod kating paminaw no, dugay-dugay ta. Tungod kay natay tekstong ipangita din Kay importante kay ni diha sa kining atong gihisgutan karon ang atong tema karon. Doon ako'y bersikulo nga basahon. Kanya gusto nato nga matag usa ka natong naminaw karon, pamalandungan nato ni mao nga bersikulo. Para ni niadto bang mga igsuon nato nga moingon sila nga katong nituo kinaaman po'y mga grupos mga Kristohanon nga dili Katoliko nga moingon sila nga veritas. Mutuo man mi nga si Pedro may unang executive minister o prime minister o gituganan ni Kristo sa iyang gingharian o iglesia. Pero pagkamatay niya walay napuli. Kay dili kuno mabasa sa Biblia nga dunay nakapuli siyang katungdanan. Na karon saon nato ni pag-reconcile aning gipasabot dinhi sa Lucas 1:33.
Giingon diri sa 31 ngadto 33. Ikaw magsabak og manganak og usa ka batang lalaki. Ug nganlan mo siyag Hesus. Mahimo siyang inila og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang kagikan nga si David. Mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. O ang gingharian ni Kristo giklaro din sa verse 33 no Lucas 1 bersikulo 33 nga dili matapos. Lain po ni galing prueba nato nga ang iglesia o gingharian ni Kristo dili gina maguba lig-o na. No, na matud pas Mateo City 24 nga to sa 25 ang balay nga tukuron diha ibabaw sa bato lig-on dili maguba. Mao po na kay ang iglesia gitukod man ibabaw sa bato no kung atong kuhaon ang mensahe sa pasumbingay dili po ni maguba ning iglesia nga iyang gitukod. Nya kung mayong gikag iglesia o gingharian ni Kristo kinsa may hari ana si Kristo. Nya kung mayong ka ang gingharian nga permero nga gihimong prime minister mao si Pedro kay mayong ikag gingharian na ay hari di na apoy prime minister. Di ba? Sama sa gingharian ni David dunay hari na apoy prime minister. Kanang prime minister mo na tinugyanan sa mga yawi no kanang nasa Isaias kapitulo 22 20 ngadto 23. Nya sa gingharian ni Kristo kinsa man poy hari natural si Kristo. Nya kinsa man poy iyang prime minister utugyanan si Yahweh o gitugyanan si Yahweh si Pedro no Mateo 16, 18, 19. Si Pedro may gihimo niyang prime minister. Nakaroon kay ang gingharian ni Kristo mapadayunon man dili man matapos. Buti pa sabot kung wala na mamatay na ng nahimong prime minister na ginay mo puli. Kay naa sa buhat 1:20 nga ang ginghari ang katungdanan gali mabakante doon na ginay mo puli. Parehas ragod po na sa atong katungdanan sa pagka-presidente. Kung mabakante naa man yun na ipuli na to, di ba? Umaw na nga kung ang gingharian ni Kristo mapadayunon, lig-on, dili matapos sa pasugod ni Pedro sa iyang pagka-prime minister kung pagka-executive minister, wala ginay ulay undang, ulay bugto nga mamatay, pulihan gina. Mag-elect gina. Katubitong katungdanan ni Judas lang na bakante, nagpili man gid sila. Mao po na hinungdan nga kung mamatay gali atong mga prime minister o Santo Papa, ang College of Cardinal mag-elect gina sila puli, di ba? Inana kay kanang katungdanan mabakante doon, pulihan man gina. Nya karon may iyong kaberitas. Unya kay naa may mga prime minister o mga Santo Papa sa history nga badlungon o daw tag kinabuhi, dili lagi na ikatingala. Dili na prueba kung dunay mga leader sa simbahan badlungon. Parehas ra na gud sa atong pagkatundanan sa presidente nato. Dili man tanang presidente nato limpyo, no? Walay mga apan na man na gihapon. Pero ang ilang katungdanan genuine, dili bugos. Mao po na ang atong katungdanan sa Santo Papa o Prime Minister o tinugyanan sa mga yawis gingharian sa langit. Genuine na, kay gikan na ni Pedro. Pero kung dunay maghupot anang katungdanan nga dili maayo, dili na siya guarantee, dili na sa prueba nga dili na tinuod ng tinuho ang Katoliko kumo na inahimong leader nga dautan. Ang tinuod gali kung tagsaon na to ng mga popes na to, mas daghan man ang Santo Papang buutan ikumpara sa mga Santo Papang dili buutan, no? Pag-research ragon mo, basa ragon mo history of the popes. Gikan ni Pedro hangtod sa ni kining Pope Francis, mas daghang buutan nga Prime Minister o Santo Papa sa tinuhuan nga gitukod ni Kristo ikumpara niining mga Santo Papa nga maot og kinabuhi, no? Nya sa Biblia ingon ana man pud kung moadto ka sa gingharian ni David kung kinsay nakapuli, no, sa katungdanan sa pagkahari, then kinsa poy nakapulis katungdanan sa pagka prime minister o tinugyanan si Yahweh, inana pod na idawtan. Example kato si Prime Minister Shebna
Dautan to siya, motong giilisan to siya ni Eliakim. Dili na prueba nga ako mo na inahimong dautan nga leader, dili na genuine ng kanang katungdanan. Kay parehas ra po na sa atong mga katungdanan ron sa atong gobyerno, katungdanan sa pagkagobernador, katungdanan sa pagkamayor, katungdanan sa pagkakapitan, dili na prueba nga ihimuon natong dili na kuan tinuod ng kanang iyang katungdanan kay dautan na siya, dili. Genuine ng iyang katungdanan pero dili lang maayo ang iyang gipakita nga example. Ingon na po ng katungdanan sa atong Santo Papa. Genuine na, no, dili na malalis kay gikan yun na ni Pedro. Okay, ang katungdanan lagi mo bakante, doon lagi mo puli. Kung doon ay maghawid ana nga dili maayo, dili na garanti nga dili na tinuod ng gingharian ni Kristo nga maoning Katoliko. Kay sa 12 ka apostol lang na may gahudas. Dili man ka makaingon nga kumo na gahudas, dili na tinuod ang simbahan o iglesyang gitukod ni Kristo, di ba? Bisan manggali ang mga tinuhuan ron, dili man gyud sila makaingon nga tanang membro nila o tanang mga leader nila mga maayo na ampoy mo tulibagbag ana, pero dili na man nahimuon na tong ebidensya nga kung dunay mo tulibagbag, dili na tinuod. Nakaroon kung atong pangitaon ang tinuhuan ni Kristo o giunsa niya pag kana bang himo aning yang iglesia, unsa iyang pamaagi nga mahiusa ta, kung dili na to nasundon, magkabahin-bahin ra gyud ta, palayon ra gyud tang magkabahin-bahin. Mo nang akong challenge ninyo, ang Yahweh's panaghiusa, simple ra kayo. Gitudlo das Biblia. Si Kristo mismo gahawid sa maong Yahweh's panaghiusa o ang iyang gitugyanan ani si Pedro. Unang gitugyanan niya, buti pasabot, didto ta makighiusa sa katungdanan nga naa, no? Una, gihupta ni Pedro o kinsay nakapulis katungdanan ni Pedro, didto ta makighiusa. Wa may laing tinuhuan nga nanudlo nga ang katungdanan ni Pedro kinahanglan didto ta makighiusa, no? Kinsay naghupot ana, kinsa may nakapuli sa katungdanan ni Pedro. Katong mga nanudlo og sula eskriptura, dili gyud makahibalo ana o kinsay nakapuli. Kay wala man gitug-an sa Biblia kinsay nakapulis katungdanan ni Pedro. Pero history will tell us, kanang listahan sa mga Santo Papa, tudluan ta kinsay nakapuli. Una nga si Berita supag gadaan ng panudlo, no, sa daghanan natong mga igsuon nga mga dili Katoliko nga Bible alone kuno, Bible alone nga wala ra ba gisulti diha tanan. No, kay naa sa buhat 1:20 ang katungdanan kinahanglan pulihan kung mabakante. Nya dili man tanang katungdanan diha nga pagkabakante mabasa nimo kinsay napuli. Gawas atong katungdanan ni Judas pagkabakante mabasa pas Biblia kinsay nakapuli. Pero katungdanan ni Pedro, importante ra ba to? Tinugyanan sa mga Yahweh's gingharian sa langit. Nga sa ako nang giingon ninyo, ang katungdanan ni Pedro mao nay katungdanan nga diha ta hiusahon, no? Kay kung wala na, no? Kung dili ta magbaton ni ana nga prinsipyo nga kinahanglan ng usa ka organisasyon dun nagi visible head, bisan kinsa ray atong tuhuan, mao na nga tan-awa ron unsay nahitabo sa atong kalibutan. Daghang mga nagpatuong Kristiyanos nga gisalikway ang katungdanan ni Pedro nga importante kayo. Nawa, di ba nagkabahin-bahin ta nga usara untay atong Biblia. Nya pamalandungan po nato mga tinakod nga tigpaminaw, kadto bang gisgutan sa Biblia ba? Kadto galing ang bato kuno nga gisalikway sa daghanang mga tao nahimong labing importante. Kinsa man na ang gipasabot ana, di ba si Kristo? Pero pamalandungi ko ninyo ni sa 12 ka apostol, kinsa man nila ang giklaro gyud, gipadayag gyud nga gitawag og bato pod. Nga may silbing foundation, no? Klaro kayo si Pedro, di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw. Na nasa Juan 1:42 nga gihinganlan si Pedro, no? Simon man to siya, gihinganlan siya sa Aramaico, no? Gihinganlan siya ni Kristo og si Pas. But pasabot bato. Unsa man na, no? Foundation, no? Niya mingon ka nga dili veritas kay si Kristo ng bato.
Well, ay mabasa nga si Kristo bato. Kaya ingon ani mangguna, sa iglesyang gitukod ni Kristo, ang iglesia niya gitukod ibabaw sa bato. Ug timan ana to, nga ang maong bato, dili na siya ingon basta-basta. No? Kung himo ng lig-on, usa ka foundation, no, kung samar na sa usa ka balay nga naagyo na siya cornerstone, dayon sa silbing ibabaw niya na mo na din to ang foundation, no? Mo na ang lig-on, no, nga balay nga itukod diha, no, kanang yang haligi na anay foundation kanang sa ibabaw dapit, pero ang cornerstone mo kadtong tua dito sa silbing sa ilalom, mo to'y nagpalig-on gyud og maayo. Mo na ang pagtulun-an pus Katoliko nga kinahanglan dili nato bulagon ang pagkabato ni Kristo nga labaw og pagkabato ni Pedro. Kay si Pedro mo'y nahimong silbing foundation, si Kristo mao ang cornerstone. Mao na nga lig-on ang simbahan nga gitukod ni Kristo, gumikan ni ana. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, galing lang, no? Kung moana mo diha sa mga sa internet na ay mga debate diha nga moingon sila nga veritas sayop mong mga Katoliko nga mingon mo nga si Pedro ng batong gisgutan diha. Kay naa sa Grego kanang Mateo 16:18, 19. Pag ingog ikaw mao si Pedro, gihubad na sa Grego diha og Petros. Niya pag ingon na sa ibabaw ni ining Petra o bato, tukuron ko akong iglesia. Moingon din sila nga dili ni Pedro natukod ang iglesia Veritas. Kay sa Grego Petros. Siya unya gitukod ang iglesia sa ibabaw ni ining Petra, nya dakong bato ambot pasabot si Kristo. So dili kuno si Pedro ang gipasabot diyang gitukuran sa iglesia. Unsa may tubag na to ana? Well, kung ato yung tanaw ng original nga pamulong ni Kristo ana sa dihang wala pa na hubaras Grego, dili man Grego ang pinulungang gigamit ni Kristo. Maklaro na to kayo diha masabot sa Juan 1:42, Aramaico ang gigamit nga pinulungan ni Kristo. Unya ang pagkapamulong niya, gitawag siya ni Kristo og kipa. Nga dili ra ba gyud ka makaingon niya gamayng bato og dakong bato. Bato gyud, rock kanang sipas sa Aramaico. Nga sa ato pa pag ingon ni Kristo nga ikaw mao si sipas sa ibabaw na ining sipas, maklaro gyud, no? Nga si Pedro ang batong ipasabot ni Kristo diha, di ba? Pero pag adto nas Grego, didto naman dayon gilahi-lahi man sa naghubad sa Grego, kay tungod pod sa gender ba kay umingong gagka Petros mo yun ay haom kay ni Pedro, kay lalaki man siya, no, masculine man siya. Nya kanang Petra, it sounds feminine man. Pero kung imong yung tanaw na, no, ang exegesis ana, ang unang mga paghatag og pagkahulugan sa Grego ana, kanang Petros ug Petra dili ang nagkalahing meaning nila ang gipahimug-atan, no? Ana kung imong yung tanaw ng history anang pagkanang Greek nga pinulungan, kay ni undergo na siya og pag-usob-usob, pagpahimug-at sa mga meaning ana, kanang paghatag og meaning anang gamayng bato o dakong bato, diri na gi-emphasize pag-ayo diri na sa awhi nga mga Greek paghatag og kahulugan. Pero kung moadto ka sa panahon gyud, no, nga pagsulat ana nga Grego, ang una ana, ang ilang intention ana dili ingon pagpalahi, no, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw. Kay gani, no, nahinumdum ko sa usa ka scholar pod aning nga Katoliko mahitungod aning nga isyu. Ingon siya nga dili man na kay naamanggali sitwasyon diha sa Biblia, no? Bisan sa King James nalimot lang ko sa tunga bersikulo. Kung kana may ato gyud kunong paghimug-atan nga argumento bisan gali si Kristo, naamanggali gi mabasa na tong tudling diha nga gitawag siya stone. O mayong kagamay bato. Pero dili mo nato pagkasabton nga dili na bato si Kristo kung dunay mga hubad nga tawgon lang siya stone. O gani kung mato ka sa daang testamento na ay mga personahe diya nga tungod sa ilang katungdanan tawgon sila bato gyud, rock. Gani, no, sa sunod Domingo pohon akong panghisgutan na mga tinahod nga tigpaminaw nga
ang ato mga igsuon nga dili Katoliko ang ilang pahimug-at nga sa paglikay sa pagka Prime Minister ni Pedro kana ra yung Petros Petra controversy, no, kanang sa Mateo 16 sa 18-19 kay tungod sa pulong nga lahi Petros Petra pwede nilang matuis ang meaning ana, no, kay mingon sila nga Petros gamayng bato, Petra dakong bato. Sa to pa klaro nga si Pedro gamayng bato, ang iglesia gituko dito sa dakong bato. Nya kinsa may gipasabot ana si Kristo na. Pero ang pangutana mao ba nay tinuod nga exegesis ana nga teksto? Kung mo tuon gyud gaan ang Biblia. Dili oy. Kay unang-una no ang lig-on yung baruganan sa Katoliko dili Grego ang pinulungang gigamit ni Kristo sa pagpamulo nga na Aramaico. Mo na nga dili na intensyon ni Kristo nga ingon na naon paghubad ng Petrus Petra diha. Kaya ang unang pulong yun yung gigamit ana original, iingnan na si Pedro, ikaw mao si Sipas. Si ibabaw ni ining Sipas, dili na Petrus Petra. Ang mga translator na pag-translate diha sa Grego, diha na giusob tungod lagi sa gender. Dili na kay ingon nga gipahimug-atan gamayng bato dakong bato. Na usap po na sa mga meaning ana anang Petros gamayng bato, and Petra dakong bato. Pero kung tanaw na to ang mensahe ni Kristo diha sa maong mga tudling, dili na mo iyang intensyon. Agi na sa gender nakabaton og difference sa pag kalainan no sa paghubad. Mo na nga pwede matuis, pwedeng tuison, pero kung makahibalota sa reality ana, maulaw po unta ta kung ingon na naon na to, no? Kung sa rason lang, no, nga aron lang gyud makalikay ta sa dakong pagtulunan, no? Nga si Pedro mo'y unang gihimong prime minister sa iglesyang gitukod ni Kristo, no? Dili si Felix Manalo, dili si Charles Taze Russell, dili si Joseph Smith, dili si Apollo Kibuloy, dili si Almeida, o kinsa pa ng mga prime mover sa mga relihiyon karon. Si Ellen White sa Adventist, bisan kinsa nila, no? Kung dili, no, si Pedro, klaro kayo diha sa Biblia, ang gitugyanan sa mga yawi siging herian sa langit, nga sa dihang taliabot na gyud ang pagkayab ni Kristo sa langit, giklaro na diha sa Juan Kapitulo 21, 15 nga 17 nga si Pedro mo'y gihimong baykar niya, no? Kay siya man mo'y gitugyanan sa karnero, mga karnero ni Kristo, nga siya mo'y mupakaon. Mao na nga ang unang prime minister sa iglesia nga gitukod ni Kristo mao si Pedro. Dayon kung maingon ta kinsay nakapuli sa katungdanan ni Pedro, well ako mukuan ko ninyo. Anha mo, no? Sa kana bang listahan sa mga sadupapa makahibalo mo kinsay nakapuli. Kaya kung magsalig lang ka sa Biblia, dili gyud ka makahibalo, no? Kung kinsay nakapuli sa katungdanan ni Pedro. Kaya kung mingon sila si Felix Panalo, mingon sila si kaning mga Manalo ron, na si Iranyo kuno sunod, dayon si kuan na pod si Eduardo, na sila gali mga puli pod si ilang mga leader. Niya, mayong ka sa original noon, sa katungdanan na noon ni Pedro, wala na noon napuli, no? Ako, no, dito ko sa katungdanan ni Pedro, mga tinahod nga tigpaminaw. Niya, wala ang tinuhuan. Ang nagtudlo, ana, nga, gika ni Pedro, Linos, Clitos, Clemente, mo ba to? Hindi na ko ka-memorize, agis kiraghan. Hangtod ni Pedro, hangtod sa atong present Pope no, nga si Pope Francis, mao nang diri ko, no, makighiusa kay naa diri ang historical gyud kaayo nga listahan sa pagkapangulo, dili nang gama-gama lang nato, no, gama-gama lang ng mga tao. So balikon ko sa pag-ingon, kung padayon tang motipas niining gitudlo sa atong Ginoo nga ang unang gitugyanan niya sa mga yawi mao si Pedro, kung padayon tang dili mo dawat ana, no, nga pagtulunan, ako moingon magpadayon gyud kining atong kalibutan karon nga managbahin-bahin gyud sa tinhuan.
Okay, mga tinahod gatig paminaw sang litwa naman tayo panahon. Ayan ninyo si Piata nga ang musunod nining maong tulumanon about gihapon no, mahitungod gihapon sa pagtuo no, tulumanon nga giuluhan sangka sa katarungan no, uban ni atong amigo no, Kenneth Bustamante. Okay, kini na lang ubos ninyong alagad subong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, uban sa atong mga amigo no, sa technical side, Danny Luod o Tax Ilumba. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras o istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Now reaching Philippines.